What's up mga migs? Master Poppy po. Welcome to my channel. And mga pita. And another episode na naman to ng Hinuktok Files ni Master Poppy na every weekend ako ni buhaton. So please subscribe and click the notification button kanang bell diha para every week ma-update ka kung ano sa akong istoryahan ni every weekend. Kaning mga pangistoryahan ako kanang things na pwede nato hinuktukan in the weekend, no? Ako ning gihimog series and I hope ganahan mo og paminaw. Medyo seryoso usahay ang atong topic pero mas maayo man ang bahalag wala kayo entertainment value basta kay natay matunan, di ba? Anyways, ang akong question is, kinsa ang mga successful nga persons nga inyong gitingala, inyong mga idol? Kinsay mga successful nga persons nga inyong gilook up karon? Kinsa ang mga tao nga medyo feel nimo nga kaning gusto nimo mga may mong pareha niya, no? Sa imong tan-aw, unsay quality nila, unsay ilang trait, unsay ilang mindset nganong lahi sila sa uban. Nganong ang uban medyo dili nimo idol pero kani siya imog yung the best nga kanang muy nakapahatag inspiration sa imong person. Unsa ka? Muna siyang question ng akong dunggan sa usa ka motivational speaker nga si Dan Lok. Kita na ko na siya sa YouTube, dagan na siya mga points nga feel na ko na nagid siya ko na siya punto o tama siya. Siguro kung pangutanan ko ninyo, kabalo na ko sa answer because tungod ni Dan Lok, ingon man gud siya nga the best trait or the only trait na kailangan para mo successful ang sa katao is never giving up. Never giving up. Kanang times nga down na kay kastanan, pinaka ubos pas mga alikabok diha. Kanang nga times dapat dili ka mo give up. At times nga tanan na mga negosyo nga imong gitry, tanan trabaho nga gitry pero walay ni work, dapat dili ka mo give up daw ana. And you have to be hungry of success, no? Kay kung wala kay hunger nga mulambo, so dili gid ka mulambo kay ang imong direction is dili man pataas. Igora ka gusto mo kuan diha mo diar ka mo lingkod lang ka, pahiyahay lang ka, no? So na-realize na ko na sa akong life kay namanggoy times nga or for the past years sa akong life, igor ako nag-go with the flow, igor ako kanabitang okay ra, kontento ra sa ingana, then wala kayo ko'y di ko gusto mamilyonaryo, kontento lang ko sa life, gusto lang ko nga happy ang tanan, ang health, ang relationship, ang basta na lang ibalay ana, pero wala na ko na realize no nga kailangan di ay og mga kanang dagko nga pangandoy, mga kailangan ako i-set akong mind to success. Unsa di ang successful life, di ba? And if I remember no, na mga times sa akong life gyapon nga kanang ka-give upon ako, and recently na mga ingana nga mga moments no nga mura walay pulos na ang akong gapanghimuon and dili na ako makita akong self kung unsa ko successful sa future. Murag okay na ko, kontento na ko, no? So ang ako lang sometimes sometimes lang gyud no kanang kung tan-aw nimo ng mga successful nga person, na moment sa ilang life nga down kay sila, di ba? Na moment nga dili na nila makaya, pero they never give up. They never give up sa ilang mga sa dreams nila.
no, pila na ka years gani ng uban, and ang success sa tao dili man na diretso mahitabo, di ba? Kailangan na kay pinagdaanan na ka magtuon sa kaani, and then makatuon na pug kaani. Ako taas pa kay akong kay ito gani, taas pa kayo ang akong lakunon, taas pa kayo akong lakangon para mo successful ko in a way dito sa business side sa life, no? Taas pa kay tanan. So it doesn't success doesn't come overnight, no? So kailangan nato na pag kailangan nato i-try na to atong best, no? And at times nga gi-try ta, ha? Kanang imong mga test sa inyong life, no? Kanang mga trials ug mga test sa inyong life, dapat mahimo na siyang testimony. Kay kana siyang mga lugmok ug kana siyang mga down nga mga moments sa inyong life, mo na ning maka-inspire sa uban puhon-puhon, no? Kung kana bitang successful na ka puhon, you will look back in that time nga kanang kag-give up na unta ka pero wala, and you will be proud nga nung wala ka ni give up. So I think in life, no, dili lang na siya mo apply sa success nga financial, mo apply gyapon na siya sa atong life nga kana bitang spiritual, emotional, no? When you are falling emotionally, when spiritually lugmok ka, do not give up, no? Kung emotionally na kay relationship problems, do not give up, no? Do not give up to love again, no? Kay basin natay mga heartbreaks diya, natay mga kanang wala damha nga mga sitwasyon sa kinabuhi, no? Pero do not give up. Okay, paglantaw nimo anang panahon didto sa naana ka sa taas, and naana ka sa success nimo sa imong relationship, sa imong financial life o sa imong life, general life, you will look back and pasalamat nimo nga nganong wala ka ni give up. Ang pinaka-importante aning tanan, you will never give up because naa kay Ginoo. Siya ang mag-agak sa imo sa panahon nga ikaw na lang, sa panahon nga dili na nimo kaya. Ka-remember mo sa footprints in the sand? Oo. Arsahon ka ni Lord kung dili na nimo kaya nga maglakaw, kung matagak ka. Okay? Sige mo lang sa to. I hope you can reflect on that this weekend. And I hope you share this to your friend. Kung namoy nakatunan, please like and comment down below kung unsa ang inyong gusto pa idugang. Kay kuan ni impromptu ra man yang akong hinuktok files. Please subscribe sa wala pa naka-subscribe. Bye-bye. Enjoy your weekend.